Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montimayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tura sa inyong usab nga pagpatalinghob diri kanamo nining tulumanon usab sa mga lagitong lamdag sa kinabuhi nga ginubala kini ni Master Tomas D. Winyo Sr. kinsa mo ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Kristo sa dinipa siya sa kalibutan. Huwag ako magapanginaot nga sa panalangin sa balan nga magtutudlo, makadangat unta kaninyong tanan karon nga nagasunod dining tungura aron sa ingon ni ana sayon kamong makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunin namong ikapadangat nga na kaninyo tungod kay kini mo may gitudlo ni Master diri kanamo o padayon usab kini nga mo igatudlo nga na kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nato nga babati sa maong sibiyahan sa DYLA. Magsugod kita sa oras alas 11 antud sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O inguman usab sa uban nga dapit padayon usab kana nato nga bati sama dito sa sibiyahan sa DYHR sa Toledo City sa oras alas 6 alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O gyuman sa butong binumangahan Cebu sa region natin sa oras alas 12 hangtod sa launang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O gyuman usab didto sa dapit sa Cagayan padayon gyapon kana nato nga mabati sa estasyon sa DXKO sa Teleradyo sa oras alas 12 hangtod sa launang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O ingon usab sa Villanueva padayon gyapon nato nga mabati sa Kabusis Radio sa Villanueva ug ingon diya sa DXRU sa Ultra radio sa Cagayan gyapon padayon gyapon kana nga bati sanglit ang atong programa mikabat man kini sa 28 na ka mga radio station nga atong nasudlan pinaagi nini mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tuyo ug tinguha nga may buluan og masabtan ninyo ang mga doktrina nga gibarugan sa pagtulon ng PBCM nga diin naa na kami nagpamatuod sa katulong dapit sa panahon dinin ang Espiritu Santo mao ang among gipamatud-an nga natuman kana sa balaan ng magtutudlo Divine Master Tomas D. Winyo Sr. Og sa dili pa ang lain nga alagad magapaila nga na kaninyo gipahibalo di ay namo sa branch number 35 no sumala sa pagpaybalo usab sa atong chapter Presidente Pilo Sibilia nga aduna kitay paghimuon nga meeting sanglit ang karong pitsaha mo kini ang atong regular nga meeting matag bulan matag katapusang bulan o katapusang Domingo sa bulan busag yangyo ko ang tanang sakop sa branch number 25 sa pagtambong sa maong meeting atong paghimuon karong hapon ngadto sa atong balay sa atong chapter president diya sa Walis Mandawi City sa balay nila ni Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia. Pusa sa tanan nga mga nakadungog giyangyo ko ang inyong mga presensya sa pagtambong niining higayuna. Og ingon usab sa pagpangmusta sa tanan no sa mga sakop dinidapit sa atong branch ni Sister Maregunia. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulon ng PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kahanginan, kini si Brother Samuel Montimayor, padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura na sa inyo sa mga pagpatalinghog nining tulumanon
Tuluman usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidwamala kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsa mo ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Hesukristo pa sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa nalangin usab sa bulaan nga magtutudlo makadangat unta kanyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon ni anak sayon kamo makasamot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanuy namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo o padayon usab kini nga among ipanudlo nga na kaninyo. O kini nga talumanon padayon nato nga mobati sa maong sibihan sa DYLA. Magsugod kita sa alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O imong usab sa uban nga dapit padayon gyapon nato kana nga mobati sama sa sibihan sa Toledo City sa DYHR sa oras alas 6 hangtod sa alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O yung usab dito sa Butong Pinamungahan Cebu sa region natin sa oras alas 12 hangtod sa alas 1 ang takna sa kapunon. Iguman dito dapit sa Mindanao sanglit ang atong programa Visayas Main Kini ug Mindanao sa DXQ padayon gyapon kana nga to nga mabati sa Teleradio sa oras alas 12 hangtod sa 1 ang takna sa kapunon sa adlaw kana gyapon nga Domingo. O imong usab sa uban nga dapit sanglit atong programa ikabat man kini sa 28 na ka mga radio station ng atong nasudlan pinaagi ini mga langitong lamdag sa kinabuhi ang tuyo ug tumong niini para mahibaluan sa mga tao ang atong doktrina nga ni anak kita nagpamatuod dinhi sa dapit sa ikatulong panahon dinhi dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga natuman kana sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Og sa pagpamusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan binadini sa atong sakop sa atong branch number 25 sa Cebu nga diin ana usab pinagi usab sa makugihon sa pagatiman lugar sa atong chapter sa Pilosbilia. Akong ipadangat ang mga mainito nato nga mga pagkumusta sa atong mga membro nila ni Sister Margarita Igunya ug nila ni Sister Ivy Valenzuela no nila ni si Sister Janice dia sa Tipolo ug nila ni brother ni Comedes Igunya dia sa Asahi Kasuntingan sa may lubang o ingon man usab dito dapit sa konsolasyon sa mga Flores sa pamilya nila ni Sister Angela Flores uban sa iyang pamilya maayong pagpatalinghog din tumura og nila ni Sister Lucy Fanta diya sa dapit sa konsolasyon maayong gyapon nga patalinghog uban sa lugar sa iyang sa atong usa ka igsuon nga ebanghelista si Brother Bobot Panta. O ingon man dito dapit sa Katarman sa atong mga kaigsunan dia nila ni Brother Manolito Duroy, Sister Estelita Duroy o ingon man usab sa atong mga kaigsunan dia sa kaning Kambantog at sa chapter dia Brother Juanito Gregorio o dia sa Ormoc nila ni Brother Gria Dani Rodrigo Pamundi o uban sa atong sa kaigsuon dia si Brother Danilo Ain. Maayong adlaw kaninyo mga kaigsunan. O ingon man usab dito sa atong chapter sa Carmen Bohol nila ni Brother Lunglong Divino o ni Vice President Gregorio Painagan. O man sa mga opisyalis diya ni Sister Joy Divino, ni Sister Annabel Divino o man sa tanan nga mga kaigsunan diya nga nasa mo nga dapit sa Montesuerte Carmen Bohol. O man sa atong mga kaigsunan diya dito dapit sa compound sa atong Executive and Vice President at the same time atong Chief Minister sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapika sa kinabuhi si Madam Gaga Eugenio uban usab sa mga
mga kaigsunan nato nga mga ministro no sa maong pagtulunan ug sa tanang mga miyembro sa maong pagtulunan diha sa PBCM compound San Antonio saan Misamis Oriental. Og agi usab day og pagpasalamat sa atong mga kaigsunan nga may tampo sa maong programa dinhi sa para mapadayon ang atong pag-alagad dinhi sa DYL. Akong pagkabasahon ang mga kanang mga kaigsunan namo nga mihatag og dakong suporta para mapadayon kining maong bulaton sa pagwali sa dinhi sa Kanginan no. Nila ni Mr. Brother Cesar Patio na nasa 2,000 nga gihatag og ingon mo sa nila ni IB Janice Valenzuela 2,000 yapon og nila ni Sister Angela Flores 2,000 og ni Ima Sorino 500 og ni Brother Luciano Panta naigo ni siya 1,250 og ingon ni sa atong chapter Chupilo Sibelia naigo ni siya 1,500 og ingon usab kang Nazarino Gargiano mihatag usab siya og 1,000 og daghang salamat kayo mga kaigsunan no nga mihatag og suportar muy tampo para magpadayon kining atong bulaton dinhi sa radyo sa pag-alagad nato ngadto sa mga tawo. Daghang kay salamat ug ginaot pa nga si Master maguban og kanunay magapanalangin kanatong tanan. Og ihatag ko ni Brad Cesar aron sa pagpangmusta usab nga na kaninyo. Kumusta og mayong buntag usab kanatong tanan kini inyong alagad sa Kanginan si Brother Cesar Patio. Makiguban gahapon ining atong kabuntagon karon og ako ang mga pagpangumustahan lang sa tanang mga kaigsuonan no. Diin man dapit nakadungog dining maong Sibya, kumusta kaninyo mga igsuon o ilabi na usab sa ato ang mga higala sa ato mga suki nga tigpaminawan sa mga karadyuhan o ilabi na usab diha dapit sa paglanta usab no sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaninyo mamembro man o sa dili membro mga higala nato o mga suki nato mga viewers, kumusta kaninyong tanan o mahinaot kami nga anak kamo sa kabaskog sa lawas aron nga kana may inyong magamit sa pagsunod dinhi atong tulumanon mga lingitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Ug ako usab nga pasalamatan gihapon no, idugang gihapon mga pagpasalamat gihapon sa ato ang mga kaigsuonan nga diin nagpadayon gyud sa pagsuportar dinhi kanato sa atong programa dinhi sa PYLE. Pasalamat kita mga igsuon nga sa unang kapanahonan ang atong langitnon nga magtutudlo Divine Master ang iyang pagsugo nato house to house magyuta balay-balay magyuta sa pagmisyon mga lalaki misyonaryo o ingon sab sa mga babae mga misyonarya. Ug mapasalamat kita sa atong langitnon nga magtutudlo nga diin kadtong mga kaigsuonan nato nga busy kayo sa pagmisyon labi na dunay mga anak dunay mga panginabuhi nga dili na gud in taon sila makaadto sa pagmisyon no sa balay-balay. Mao nga ang ato ang magtutudlo nagingon siya nga maghimo kita og programa sa telebisyon kanhi sa unang kapanahonan o sa mga karadyuhan. Mao nga among mga pagpasalamat gyud gapon sa langiton nga magtutudlo nga diin instead unta nga kita magbalay-balay sa tuang pagwali sa tuang pagmantala sa iyaha katumanan sa Espiritu Santo. Mao nga giawhag na lang po namo ang mga kaigsuonan sa PBCM nga kinahanglan gyud nga magpadayon kita sa tuang pagtabang no sa atong programa dinhi sa radyo sa DYLE aron sa niya na magpadayon gyud ang ato ang misyon kay kana mao man ang ato ang gipanumpaan isip kita membro sa PBCM ang ato aman mao ang pagmantala sa buhi nga Dios mao nga kita magpanuko no, unsa man ang atong tabang bisag pila lang pwede nga imo ipadala dito kang Brad Samuel o ingon sab diri sa Akua o kinsaman ang inyong padadaan aron lang nga kana mo inyong suportar dinhi sa atong programa dinhi sa istasyonan sa DYLE. Ug among pasalamatan ug among usab nga butyag ang inyong mga pangalan kung kinsaman ang nagtabang sa atong programa. Pasalamaton gahapon kana namo o pasalamatan kana namo mga igsuon kinsa man ang nagpatalinghog sa mga membro sa PBCM. Mao lamang kana ang among aghat.
O natong miaging Domingo, Brad Samuel, no? Ato mang natun-an ang kabahin may tungod sa kasaysayan sa katawhan sa unang kapanahunan sa Israel. Nga ang katawhan sa unang kapanahunan wala pa ang atong Ginoong Kristo, mao ang katawhang Israel. Ang Israel wala makatuman sa mga balaod kaghatag sa Dios nga mao si Jehova nga Dios nga Amahan. Mao nga ang katawhang Israel wala sila mohimo sa pagtuman kay nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos instead unta nga ang Amahan mo ilang simbahon. Wala pa na magpaila ang atong Ginoong Kristo sa ikaduhang panahon tungod kay ato namang naila, Brad Samuel, no, nga aduna gyud tutulo kapanahunan sa Amahan, kapanahunan sa Anak o kapanahunan sa Espiritu Santo. O kana dili nato malalis, Brad Samuel, nga nakasulat yun na sa Biblia nga duna gyud tutulo, dili kay usa lang. Kay naarabay ubang nga mga relihiyon o pundok pod nga usahon lang nila ang Amahan, si Kristo maura o ang Espiritu Santo maura. Sayop na nga doktrina, mga igsoon. Ayaw na ninyo pagtuhoi kay dili na mo'y mao ang gipasabot sa Biblia. Nga usahon lang nila nga ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo maura na. Ato naman ang natunan dinhi, pero amo lang gyapon na ibalik sa mga sumusunod nga mga adlaw o semana. Mulabay nga dili pwede nga ang Amahan maura si Kristo, unya si Kristo maura pod ang Amahan, nya ang Amahan maura pod ang Espiritu Santo, o si Kristo maura pod ang Espiritu Santo, o ang Espiritu Santo maura pod ang Amahan, o maura pod si Kristo. Lahi ang Amahan, lahi ang Anak, ug lahi ang Espiritu Santo. Mao kana ang atong nakitang pahayag sa Biblia. Kung doon na may muripyot, andam kami sa pagtubag. Kung doon na may musupak sa amuang paghubad sa Biblia, willing kami mutubag na inyong iripyot kung sayo pang amuang hubad. Nga dunay tutulo nga mga kapanahunan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Kana dili na to na malalis tungod kay naa kana nakasulat sa Biblia. Kung imong basahon ang Amplified Bible, naaka na diha sa Genesis Kapitulo 1 versikulo 26 nag-ingon, God said, let us Father, 1, Son, 2, and Holy Spirit make mankind in our image after our likeness, and let them have complete authority over the fish of the sea, the bird of the air, the tamed beasts, and over all of the earth, and everything that creeps upon the earth. Nga sa ato nang nabasa nga naigisgutan sa Amplified Bible, Amahan mao ang Father ug Son, mao ang Anak ug ang Holy Spirit. Doon nagyoy tutulo. Bisan pod kun ato nang basahon sa lain usab nga bersyon, ang kanang gitawag og Holy Bible, King James Version, English ni, sa unang Juan Kapitulo 5 versikulo 7 nag-ingon, for there are three that be recorded in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Nga sa ato pang nakita nga adunay tutulo nga na-record sa langit, ang Amahan, ang Word nga mao ang Anak, ug ang Holy Ghost mao kana ang Espiritu Santo. Busa atong nakita ug atong napadayag, Brad Samuel, nga dunay gitutulo nga gisgutan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ug sa nato maging Domingo natun-an na nato nga ang unang katawhan mao ang katawhang Israel, mao kana ang unang katawhan sa atong Diyos nga Amahan nga mao ang atong Ginoong Jehova. Lamang ang katawhang Israel wala sila makatuman sa mga balaod kay nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos. Mao hinungdan nga ang Diyos nga Amahan nagtugon
sayang katawhan nga Israel kay wa man jud sila makatuman og sa gipakita sa Biblia giingon kana dan dinhi sa Biblia Brad Samuel mayo tingali imong ibasahon ang Exodo kapitulo 32 bersikulo 8 ug 9 unsay pahayag sa Dios ngadto sa unang katawhan niya nga mao ang Israel. Unsay gipakita diha Brad Samuel sa unang katawhan nga mao katong katawhang Israel nga unsay sulti sa Dios ngadto kanila kay wa man sila makatuman sa balaod. Unsay imong mabasa sa Exodo kapitulo 32 bersikulo 8 ug 9. Adia Brad Cesar, basahon ta kining giingon mo nga sita sa Exodo 32 bersikulo 8 hantod sa bersikulo 9. Mo kani ang gihatag nga pag mo ni ang gisulti sa Dios ngadto sa mga Israelinhon sa kaning panahon gingon sila naisamang matupa sila nahisamang sa hinanali gikan sa dalan nga akong gisugo kanila. Naisimang daw sila sinanali gikan sa dalan nga gisugo sa Dios ngadto kanila ug na nagbuhat sila alang kanila og usa ka nating baka nga tinunaw mo na ilang gihimo ngadtong mga Israelinhon sa ilang paglugar paghatag o pagtuman kunuhay sa diyang gitagaan sila kasuguan sa Dios pero wala nila tumana muna naghatag sila matupa nagbuhat sila og alang kaning usa ka nating baka daw nga tinunaw og na nagsimba sila niini busa ilang gisimba og na naghalad sila niini og na nagingon kini sila mo ang imong mga Dios o Israel nga nagkuha kanimo gikan sa yuta sa Ehipto. Unya sa nuibi gingon og siyuba mingon kang Moises. Nakita ko kining katawhan og aniya karon kini maoy katawhan nga magahi og liog. Musa to pa Brad Samuel Dahig liog di ay Cesar. ang gisulti sa mahan unsa ang katawhang Israel Nagsimba sila sa mga sa gihimo lugar niya mga baka baka unya nga mao na gihimo nilang unsay sulti sa Dios gahi kining mga tawana kay naghimo man sila nagsimba man sila mga lain nga Dios sa lakto nga pagsulti busag giingon giingnan sila sa Dios kining maong mga katawhan mga gahi og liog. so lisod ka na kung ngan lang ka nagali sa Dios og gahig liog na mo nagingon nga wa gyud malipay ang Dios sa unang katawhang Israel. Di ta supak nga kana mao ang unang katawhan samahan nga maong katawhang Israel wala pa ang atong Ginoong Hesukristo na moabot. Karon unsa man ang pahayag na Apostol Pedro Brad Samuel kadtong unang katawhan nga maong Israel pag-abot na sa ikaduhang panahon sa kang Kristo iyon sabay paluap ni Apostol Pedro may tingali mong basahon ng unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 18 ug 20 unsay pahayag na Apostol Pablo niadtong unang katawhan sa Dios nga mao katong Dios nga amahan nga maoy ilang galagaran kanhi sa unang panahon sa panahong Israel unsay sulti ni Apostol Pedro nadtong unang mga ginikanan sumala sa imo mabasa sa Biblia. Aniya Brad Cesar, basahon ta kining sulat ni Pedro Brad Cesar sa iyang unang sulat sa iyang kapitulo 1 bersikulo 18 unya lahos na to sa bersikulo 20 no nga gihatag ang pagulagway kung unsa ang mga payag lugar diadtong mga katawhan kanhi sa ilang panahon matud pa sa bersikulo 18 kamo sayod nga gikan sa walay hinungdan nga pagawi matud pa ni Pedro nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan kamo gitubos dili pinagi sa mga butang madugta ingon sa salapi o bulawan busa katong gihapahayag ni Apostol Pedro sa kaning panahon nga sa kumo sa mga gipanghimo lugar sa mga tao nga imbis mag-alagad sila sa Dios nga tinuod nag-alagad na noon sila sa Dios nga dili tinuod nga matud pag-ingnan sila sa Dios nga kining maong mga katawon mga gahigulo busa gipahayag ni Apostol Pablo silang panahon
ang gipaluapan niya nga matudpag kadtong unang matudpag sa atong nabasa sa bersikulo 8 nga kamusayod ingon pa Pedro nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong napanunod. Ilan itong napanunod sa unang mga ginikanan gikan sa inyong mga ginikanan kamo gitubos dili pinagi sa mga butang madugta ingon sa salapi o bulawan 19. bisa 19 kundili sa bililhong dugo ni Kristo nga daw sa nating karniro nga walay buling o hugaw siya matud pa si Kristo gitagana ng daan alang niini bisan sa wala pa ang pagkabuhat sa kalibutan apan niining kauliyang mga panahon siya gikapadayag na tungod kaninyo Sa ang sulti ni Pedro Namatod pa. sa unang katawhan o sa iyang mga una nilang ginikanan, Brad Samuel? nga sila matud pa ni Pedro Brad Cesar nga Napanunod nila daw sa ilang mga ginikanan nga ang inyong ginikanan nga kamo gitubos no dili pinagi sa mga butang madugta ingon sa salapi o bulawan naman tud kay ang uban nag-alagad naman sila dunay ang katong nating baka gikan man to kun atong kuang kasaysayan Brad Cesar gikan man to mataas naman na kung aritis iuhugit. mga punsiras busa ingon ni Pedro nga dili daw ang ilang dili ko pinaagi ko gitubos sila dili pinaagi sa mabutang madugta o bulawan Pero ang bugat yun nga rason, Brad Samuel, unsay pahayag ni Pablo na itong unang katawang Israel, nag-ingon si Apostol Pedro, tamusayon nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan. So kato ang unang kapanahunan sa ilang mga forefathers, wala ito hinungdan maoy na panunod sa panahong Israel o panahon na sa atong Ginoong Kristo kay giluwas man to ni Kristo ang katawang Israel. Busa ang pahayag ni Apostol Pablo wala daw to hinungdan tong mga himo sa ilang mga ginikanan kay instead nga si Huba ang amahan mo ilang simbahon didto na may noon sila sa mga nagbuhat sila ng Dios nga mao ang gikan sa mga bulawan ilang gitunaw mao nga ilang gisimba sa katawang Israel busa niya nang tungura ang Dios na suko ngadto kanila busa ingon ana ang napakita natong pahayag sa unang katawhan mao nga gipaluap ka na ni Propeta Moises tungod kay ang katawang Israel wala man sila magtuman mao nga si Propeta Moises nagtagna basa haragod Brad Samuel ang Deuteronomio Kapitulo 18 versikulo 18 unsay pahayag ni Moises kabahin niadtong unang katawan unsa man ang pahayag ni Moises sa diha nga nagkasala ang unang katawhan ng Israel nga maoy gidala ni Moises gikan sa kaulipnan ni Haring Parahon nga iyahang dadon dito sa kamingawan unsay sulti ni Moises ngadto sa iyang katawhan nga Israel kay wala man sila makatuman iunsay pahayag ni Moises sumala sa Deuteronomio Kapitulo 18 Aniya Brad Cesar basahon ta ang 18 sa Deuteronomio nga kuno sa ang gipahayag lugar Moises. ni Moises ngadto sa mga katawhan niya nga Israel. wala magtuman sa mga kasuguan sa Dios ningon dinis 18 matud pa sa ato mabasa magapatindog ako kanila sa taliwala sa ilang mga igsuon usa ka manalagna nga sama kanimo ug igabutan ko ang akong mga pulong sa iyang baba ug siya magasulti kanila sa tanan nga gisugo ko kaniya busa so ang sulti ni Moises nga magapatindog daw siya usa ka manalagna matud pa sa atong nabasa sa Biblia Brad Cesar. Okay, karon kay matud pa ni Moises nga matud pa sa Dios ngadto kay Moises magpatindog ako og usa ka manalagna akong propeta. Ang pangutanan Brad Samuel, kinsa ba kining propeta o manalagna nga maoy ipatindog kay ang katawang Israel wa man makatuman sa balaod sa Dios. Basahan gud Brad Samuel ang Buhat Kapitulo 3 bersikulo 19 ilahos pagbasa ngadto 23. Kinsa kining propeta o manalagna nga ipatindog sa Dios sumala sa pahayag pa ni propeta Moises. Kinsa kining manalagna o propeta nga ipatindog sa Dios.
Buhat 3. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 3, atong pagkabasahon, versikulo 19 ngadto sa 19 hantod sa 23, inyong pagkatalinghugan mga mahal namo nga mga kaigsuonan. Ingon dinay busa paghinulsol sa buhat 3:19, no? Matud pa Ilahos lang atos 23. matod pagingon din sugod tas bersikulo 19, busa paginulsol kamo og pamalik na kamo Bisan sa kaniya. 22 lang Brad Samuel, isugod para madali ta sa Niya oras. ba si Sar ato lang Isa lang propeta o manalag na gipatindog Ingon din sa matod pa kay si Moises sa bersikulo 22 atong sugdon pagbasa. Oh. Kay si Moises nag-ingon usa ka propeta gikan sa inyong kaigsuonan, igapatindog sa Ginoong Dios alang kaninyo. Dunay propeta nga ipatindog. Maingon sa iyang pagpatindog kanako, magpatalinghog kamo kaniya. Niadtong propeta nga igapatindog sa Dios, magpatalinghog kamo kaniya sa tanan nga iyang igasulti kaninyo. 23. Ito, sa 23. Ug ang tanan nga mga dumili sa pagpatalinghog sa mga propeta, pagapuohon gikan sa katawhan. karon. Oh. Kay sumala sa imong gibu sa gibasa nimo Brad Samuel ang buhat 3 bersikulo 22 ug 23 nga kinsa kining manalagna o propeta nga ipatindog matud pa ni Moises, matud pa og ang tanan nga magdumili natong propeta ba nga ipatindog sa Dios ug ang tanan nga magdumili sa pagpatalinghog sa maong propeta ba pagapuuhon gikan sa katawhan. Kinahanglan patalinghugan jud ning manalag na o propeta nga ipatindog sa Dios. Kay kun dili sila magpatalinghog, puhon man sila sa Dios. Sumala sa atong nabasa sa Biblia. Pero gitudlo ba gyud kung kinsa kining propeta o manalag na nga gipatindog sa Dios nga gikinahanglan nga kun moabot na kana nga maong manalag na propeta kinahanglan nga patalinghugan jud ni sa tao kay og dili ni patalinghugan sa tao matud pa sa gipakita sa Biblia puuhon. Basaha ra gud Brad Samuel ang Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 1 ug 2, kinsa gyud ang gipatindog nga propeta nga gikinahanglan nga kining propeta patalinghugan jud ni kay kun dili ni patalinghugan ning maong propeta o manalag na puuhon kini sa Dios. Basaha ang Hebrehanon Aniya Brad Cesar, basahon ta kining Hebrehanon sa iyang kapitulo 1 hantod sa bersikulo 1 hantod sa 2 nga niini nagtugan kun kinsa kining propeta nga kanang gitudlo nga angay po ni patalinghugan ang tao anha magpatalinghog niining mga propeta, maong propeta kay kun dili siya magpatalinghog puuhon siya matud pa sa gihatag nga paghulagway niya. Sa bersikulo 1 hantod sa 2 atong pagabasahon, sa daghan o nagkalaing mga paagi ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahonan ngadto sa atong mga ginikanan pinaagi sa mga propeta nga matud pa sa atong nabasa sa Biblia. Apan niining kaulihang mga adlaw siya misulti kanato pinaagig anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang pinaagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. Kinsa di ay ang propeta kumanalagna kay matud pa sige basa ni Brad Samuel sa daghan og nagkalaing mga paagi ang Dios misulti kanato sa karaang kapanahonan ngadto sa ato mga ginikanan pinaagig propeta. Apan niining kauli ang mga adlaw siya misulti kanato pinaagig anak. So sa unang kapanahonan ang Dios musulti siya dito pinaagi sa mga propeta, pero sa ulahing mga adlaw panahon na sa Kristiyano sa panahon ni Kristo dito na sa anak ang tao magpatalingog. Muna nga ato nakita nga kinsa gini propeta nga ipatindog ni Moises o ipatindog sa Dios nga si Moises mao gihimong inunta nga nagsulat niini walay lain mao ang atong Ginoo Hesus Kristo. Karon ang pangutana Brad Samuel, sa pag-abot na sa atong Ginoong Hesus Kristo kay siya man mao ang propeta nga ipatindog sa Dios, unsa man ang pahayag sa Biblia sa unsay hinungdan ngano nga si Kristo man gipadala dinhi sa kalibutan tungod kay lagi ang katawang Israel nagkasala man sila busa ang amahan nagpadala siya sa iyahang anak
nga unsay tuyo og tumong sa pag-anhi sa iyang anak. Buhat 13:23 Brad Samuel, unsa ang tumong sa pag-anhi sa atong Ginoong Kristo nga mao kanang ikaduhang kapanahonan, kayong unang kapanahonan panahon sa amahan, ug sa ikaduha panahon sa anak. Unsay purpose nganong mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan? Aniya Brasisar, ang tuyo, ang purpose lugar ngano nga mianhi lugar ang at ang anak lugar din sa kalibutan nga mo ang atong Ginoong Kristo tungod ang may bulhaton kana Brasisar tungod sa pagluwas. Gusto niyang luwason ang mga tao nga naulipon sa kasalanan ni adtong kay nakasala man ang Israel. Nakasala man ang Israel. Busa gipadala ang anak nga mao si Kristo aron sa pagluwas sa mga kasaypanan o sa mga katawang Israel kanhi nga naulipon sa mga kasalanan niya. Sa buhat 13:23 inyong kalingugan gingon gikan sa mga kaliwat niining tawhana sa Dios ang Israel gipadadag manluluwas og manluluwas nga matud pa mao si Hesus sumala sa iyang gisaad. Unsa day ang purpose nganong gipadala si Kristo dinhi sa kalibutan? Para pagluwas Brad Cesar sa katawhang Israel. Katawhan nga Israel niadtong maong kapanahonan. Mao na ang purpose. Ihain pa Brad Samuel nga dugang prueba nga si Kristo gyud mao gyud ang motigom. Lucas 2:34 Brad Samuel. Aniya ba Cesar, basahon ta ang Lucas sayang kapitulo 2 versikulo 34 inyong patalinghugan mga malnamo nga mga kaigsunan. Giingon dinhi og si Simeon nanalangin kanila og mingon kang Maria nga iyang inahan tanawa kining bataa gitudlo ingon nga hinungdan sa pagkapukan ug sa pagbangon sa kapid-an sa Israel ug ingon nga ilhanan nga pagasupakon. Musak kanang tawana di ay si Kristo mao ang mubangon sa katawhan nga Israel tungod kay ang Israel kani napukan kana gumikan sa ilang pagkamasalaypon mga malnamo nga mga kaigsunan. Unsa pa ang atong mabasa Brad Samuel sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 23 ang purpose pagyod sa pag-anhi sa anak nga mao ikaduhang kapanahonan. Aniya sa atong mabasa Brad Cesar sa nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 1 bersikulo 23 atong pagabasahon gingon tan-awa usa ka birhen magasampon og mag-anak sa usa ka bata nga lalaki ug ang ngalan pagkatawgon Emmanuel nga ang kalugan mao kini ang Dios uban kanato. Sa ato pa si Kristo gipadala siya para gyud sa pagbuwas sa katawhang Israel. Karon, unsa pa ang pahayag ni Kristo sa diha nga gipangutana siya? Ang pahayag ni Kristo nagingon siya sa San Mateo kapitulo 15, amen. Mateo kapitulo 1, amen. Mateo kapitulo 15 bersikulo 24 nag-ingon siya. Og siya mitubag lugar si Kristo nga nag-ingon, ako gipadala ngadto lamang sa mga nangawalang karniro sa banay sa Israel. Kung mao matin-aw Brad Samuel nga di ay ang purpose di ay ni Kristo pag-ari niya sa kalibutan kay siya mauman ang propeta o manalagna nga gipatindog sa Dios dinhi sa kalibutan aron pagluwas sa katawang Israel nganong luwason ang katawang Israel tungod kay nagkasala sila instead nga ang amahan unta may simbahon nagsimba na minon sila sa mga Dios-Dios nga dili matuod nga Dios. Busa klaro kayo nga si Kristo mao ang mitigom sa katawhang Israel. Ang pangutana Brad Samuel, unsa may gihimo ni Kristo aron mahiusa pagbalik ang katawang Israel sanglit nagkasala man sila kay ang Dios dunay gugma. Unsa man ang gipakita sa Biblia ngano man o unsa may himuon ni Kristo aron matigom ang katawang Israel. Unsay gibuhat ni Kristo? Mateo 16. Aniya Bercisal kung giunsa lugar pagbangon o pagluwas ni Kristo ang Israel nga nagkatibulaag niadtong panahon na matud pa sa atong mabasa sa Biblia. Sumala sa Mateo siyang kapitulo 16 bersikulo 18 kingun sa pagtapok o pagtigom ni Kristo katong Israel nga nagkatibulaag sa kaning panahon
panahon matud pa sa atong mabasa sa 16:18 giingon sa atong mabasa og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Busa kun giunsa ni Kristo pagtapok ang iglesia o pagtigom katong iglesia nga nagkatibulag og katong mga Israel nga nagkatibulag kay siya man mo gipadala aron sa pagtapok sa Israel nga nagkatibulag. Giingon matud pa ni Kristo, tukuron ko ang akong iglesia. So ang gibuhat di ay sa atong Ginoong Kristo sa ikaduhang panahon, nagtukod siya og iglesia. Kay diha sa iglesia, diha dadon ang kadtong mga Israel nga nagkasala. Mo na ang gibuhat sa atong Ginoong Kristo, pero karon dad Samuel daghan na nangangkon oy sila kuno ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Jesus, Maria Jose pagkadaghan ba nga nangangkon tanang mga relihiyon nangangkon nga sila kuno mao gitukod ni Kristo sa way kalibutan. Kining mga tawhanan nangangkon lang ug dili sila mao ang matuod nga gitukod ni Kristo nga iglesia. Ato manin matres up karon. Karon niya kita. Kay si Kristo mauman ang iyang gibuhat, mauman ang pagtukod og iglesia aron mahiusa pagbalik ang katawhang Israel kay nagkasala sila. Iunsa ba si Kristo sa iglesia? Sumala sa Kolosas Kapitulo 1, versikulo 18 nag-ingon, siya, si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mga iglesia. Siya mao ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha sa tanang butang siya mahimong kinalabuan sa tanan. Iunsa si Kristo sa iglesia nga iyang gitukod? Dili ni mga iglesia karon ganang ko naman nagbasa ra man sa Biblia, nagpalit Biblia, pila dayong gipaangkon sa ilang iglesia nga sila kuno mao ang gitukod nga iglesia nga sa atong Ginoong Kristo. Pataka ra man mo. Ayaw mo pagpangangkon o dili mo maong iglesia oy. Ato ning itri sa apon ang Biblia may musuldi kamo ba? Mao ni ang atong tris apon karon. Kay daghan nangangkon karon. Karon ang pangutana Brad Samuel, kay si Kristo mauman ang ulo ang ulo nga mao siya mauman ang ulo sa lawas nga mga iglesia. Iyang pangutana, unsa ba kining lawas? Sumala sa Biblia Brad Samuel unang Korinto Kapitulo 12. Unsa ang gipasabot niya ng lawas nga si Kristo mausab ang ulo niya ng lawas. Matud pa sa Biblia kung unsa kanang lawas sa unang Korinto siyang Kapitulo 1 versikulo 12 Kapitulo 12 atong nabasa versikulo 27 o 27 Brad Cesar matud pa gingon dinhi matud pa kamo matud pa sa atong mabasa kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang matag usa kaninyo bahin ini busa kun usa de kanang lawas ang but gipasabot mga malnamo nga magsun nga diin si Kristo mao ang ulo sa mao ang lawas kun unsa kanang lawas matud pa kamo ang lawas ni Kristo ang matag usa kaninyo bahin niini nga kun mo i-trans kun matud pa sa English sa Biblia sa kanang English version sa nga atong mabasa sa 12 unang Korinto 12:27 giingon sa atong mabasa now we are the body of Christ and members in particular. Busa ang matag usa sa maong namihimong membro diha sa lawas nga kun unsa kanang lawas nga mao di kanang iglesia nga si Kristo mausab ang ulo niya ang maong lawas nga mao kanang iglesia. Karon klaro na kayo nabasa na to na si Kristo ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Ang pangutana, unsa man ang gipahimutang diha sa iglesia wa sa tamo answer unsa nang iglesia nga gitukod ato ra man ansiran karon ug apil baning mga nangangkon karon nga pagkadaghan ng nangangkon karon oy daghan kayo nangangkon Katoliko, SDA, Protestante, Born Again, Jesus Miracle Crusade, GIL, El Shaddai, Iglesia ni Cristo, Jesus is the Rock, Baptist, Jesus is the Answer, What is Written, Pentecostal, Born Again, Assembly of God. Sus, pagkadaghan na aning nangangkon oy nausaragod ang iglesia nga gitukod di ko daghan unya kinsa may tinuod ninyo in taon oy
Ha, wa mo panggabae. Kay pag-ingon ni Kristo, Brad Cesar, wala man gyud siya mag-ingon nga tukuron ko Ang daghang mga iglesia ni Kristo. Wala siya mag-ingon nga tukuron ko ang iglesia. Ang ingon ni Kristo, tukuron ko ang akong iglesia. Pero giansiran na karon Brad Samuel ato na nang patanaw na to ang ato ang magkaigsuonan ug unsang iglesia nga gitukod. Ang Biblia ang musagot. Dili kay magbutbuhat ag ato. Ingnon din nato ang gitukod ni Kristo El Shaddai, ang gitukod ni Kristo Katoliko, ang gitukod ni Kristo Seventh Adventist, ang gitukod ni Kristo Protestante, ang gitukod ni Kristo Born Again, ang gitukod ni Kristo Jesus Miracle Crusade, ang gitukod ni Kristo GIL, ang gitukod ni Kristo Jesus is the Rock, Baptist, Jesus is the answer, what is written, Pentecostal, Born Again Assembly of God. Wala man ingna oy. Pataka naman mo. Doon sa man ninyo paglubag ang Biblia, pagsabot ang Biblia, karon niata. Para gyud ato yung ansiran, kung unsa ang gitukod ni Kristo nga iglesia, kay diha sa maong iglesia, diha tapukon ang mga tao, ang katawhan Israel, way labot karong mga panahona. Nangangkon lang mo, Israel ba mo? Ha? Ang gisaran ng Israel may luwason. Dili kini karon nga mga relihiyon. Mo nagiingon ba Samuel, my goodness. Ha? Dili oy, pataka raman mo. Karon ni ata sugo na pud atong high blood ani mga tawhana ba kay tipa karon ingnon bitaw. Usara ang gitukod ng iglesia, daghan kaayo. Muna nga, usahay ba, ma-allergic ta ang mga tauhan na war ba ko masuko ha? Nanghugot lang ko sa ako ang katarungan kay di mo gud mo maugod. Nga ayaw mo ba ingon? Nasuko na po si Brad Cesar. O wa ko masuko oy. Nanghugot lang ko sa istorya aron makasabot ba mo ba? Wa ko masuko. Karon, unsa ba gipahimutang diha sa iglesia nyo? Wa na ba po ni si ilaha? Wa! Sino pa sa upaw? Unsa gipahimutang diha sa iglesia ningon? O sa iglesia gipahimutang sa Dios una sa tanan ang mga apostoles. Sumana ang gawas ang mga mining apostoles. Sumana sa 12:28 sa unang Korinto, Brad Cesar, imong gibasa padayon Brad Cesar. Karon, nga mo kanay ilhana ang diha sa iglesia ang una ang mga apostoles. Ang mas apostoles. Ikaduha, ang mga propeta. Wa ni sila pod. Ang ikatulo, ang mga magtutudlo noon pero di man pud na sila may mao. Unya, ang mga magbubuhat og mga milagro. Wa ra ba pud milagro ni mga tawhana kini nangangkon nga sila iglesia nga gitukod kini wa ra ba gyud ni ila hapon ani. Wa gyud sinaw pas upaw ning ilahang iglesia. Unya unsa pa? Way mga milagro. Nahin noon ning largo. Way mga milagro nga gibuhat ani mga iglesia karon. Naay ning largo. Ni saylo ba? Kay wa man gyud diha. Sino pa mas upaw? Unya ang mga magbubuhat og mga milagro, unya ang mga pagpangayo mga sakit, naapod na diha. Og ang pagtabang, og ang pagdumala, og ang pagpanultig na kalaing matang sa mga dila. Naana ninyo? Kamunangan kung karon nga iglesia, naana ninyo ni hiyasa? Wa! Kinsa ang giyataga na mao to mga apostoles sa panahon sa Pentekostes. Mingon man ang mga kuan Brad Cesar, kambina mga Pentekostal. Ogoy. Mura po. Nga ang ila ra ba sinultihan sa mga Pentekostal, di ta kasabot pero sa panahon sa Pentekostes ang nagsultig mga nakalaing mga dila ang mga apostoles masabtan ang ilang sinultihan ang tanan nakalaing mga nasod tanan lain mga pinulungan nasabtan sa mga tao kanhi pero kining mga Pentekostal karon dili ni beradaha nagsulti na mas tinuod wa ila musulti ay sus murag niya di gyud masabtan way nasod nga tagya murag mga galansiyang nga magpatumba-tumba na yun ino na ang gahom oy klaruha po tao na ninyo mga higala oy kamo po mga na membro diha klaruha po tao na inyong pastor ug mao ba na mabitay itong giingon ni Apostol Pablo manggawas ang mga mini nga mga apostoles
magbubuhat ka malimbongon nagtakuban ingon nga mga apostolis ni Kristo ngano manggawas mo gini mga mini kay ang original nga mga apostol mautong mga dinunan sa atong Ginoong Kristo nga nasakop sa iglesia nga ang maong iglesia unsay mabasa Brad Samuel born again ba sumala sa Roma 16:16 niya Brad Cesar basahon ta kun unsa ang iglesia nga gitukod ni Kristo nga gitukod ni Kristo para sama ba gitugan ba nga Pentecostal o Baptist ba Jail ba Pentecostal ba Pentecostal pa niya ang tubag matud pa sa Roma siyang kapitulo 16 versikulo 16 inyong patalingog mga mahal namo nga magsunan mo ni ang original nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga siya mo ang ulo o founder na ining mga iglesia niyo sa Roma 16 gingon pagpangmustay kamo ang usa sa usak pinagi sa balaan nga halok ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo busa ang ngalan di ay sa gitukod ni Kristo nga iglesia gitawag kana og iglesia ni Kristo dili gyud iglesia Sabadista dili iglesia kanang Pentecostal dili pod iglesia born again dili Baptist kun dili gihatag ang pagkulagway sa gitukod ni Kristo nga iglesia gitawag kana og iglesia ni Kristo mao na ang nabasa pero subo pod kayong palandungon Brad Samuel nga naa po'y nagpaka-iglesia ni Kristo daghan kay na diya sa Amerika Brad Samuel Church of Christ daghan kay na sila tanan maglibog ka Jesus is the rock Jesus is the answer what is written Pentecostal pastalan intawon oy di man intawon mo mong iglesia ha oy ang gitukod gihatag man ang gitukod ni Kristo nga iglesia mo tong unang iglesia ni Kristo nga gitukod dito sa Jerusalem tinuod ka na dili na kay sa Pilipinas Jerusalem. Dili kay sa Amerika dili kay asa nga mga nasod wa ang taon dito ang taon ang original nga iglesia ni Kristo dito sa Jerusalem gitukod wala sa Amerika pero mutanaw ka dito sa Amerika pagkadaghana kayo mga Church of Christ na di ba natuman ang giingon ni Kristo Brad Samuel basaha ragod ang Mateo 24 unsa ba ang pabantayan nga ngalan sa gitugon ni Kristo sa wa pa siya moadto didto sa langit sa iyang amahan unsay tugon ni Kristo kalabot sa iyang pangalan basaha Brad Samuel basahon ta kining nakasulat sa Mateo Brad Cesar sa iyang kapitulo 24 bersikulo 4 hangtod sa 5 nga nagpasidaan na ang atong Ginoong Hesukristo kanhi sa iya pang panahon nga dunay mga tao nga magdala sa iyang ngalan ug ingon kana niya nga gipabantay niya ang mga tao tungod kay dunay mga tao nga magdala gayud sa iyang ngalan niini atong karon niya sa gingon kong sita sa 24:4 hangtod sa 5 gingon og kanila mitubag si Jesus nga nagaingon magbantay kamo nga walay magapaisalaag kaninyo ingon si Kristo kay daghan unya ang mutungha dinala ang ako ngalan nga manag-ingon ako mo ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalagon mo nay usa sa gipabantay lugar sa atong Ginoong Kristo sa mga magtotoo tungod kay duna day mga tao pag-abot sa panahon duna day mga tao nga magdala-dala raw sa iyang ngalan bisan tuod ug wala kana sila wala sa laktod nga pagsulti dili kana mao ang original nga iyang mga katawhan karon natuman kinsa ang ngalan nga pabantayan ang pabantayan sumala sa Biblia ngalan ni Kristo tamibay nagdala sa ngalan ni Kristo iwala Espiritu Santo nga among gidala busa wa mi maigo aning sitasa kinsa ang naigo mao tong mga relihiyon nga nagdala sa ngalan ni Kristo nga kami kuno ang gitukod ni Kristo nga iglesia sama sa ato nang nabanggit sama sa mga relihiyon sa Katoliko SDA Protestante Born Again Jesus Miracle Crusade JL mga Kristo man ang gipadala sila magkuno ang gitukod nga iglesia ni Kristo
Busa natuman ang giingon ni Kristo nga daghan unya magdala sa akong ngalan nya unsa pa. Kung imong ipadayon ang 23 ngadto 26, padayon ta pagbasa ang Biblia. Unsa ang gipasidaan sa atong Ginoong Kristo. Unya, kung adunay maingon o magaingon kaninyo, tan-awa ani ara ang Kristo. Una apo di ay magkuangkuan po di nga ni ara ang Kristo diri sa amo. Ha? Unsa pa? O ato ara siya. Ayaw gayod kamo pagtuo nini. Kay motungha ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga mga propeta ug magapakitag dagkong mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa pagpaisalag kun mahimo bisan pa sa mga pinili. Iunsa di ay ang dugang pagpasidaan ni Kristo? Ang pag-ingon ni Kristo tan-awa ani ara ang Kristo ayaw mo pagtuo o ato ara siya ayaw gayud kamo pag-adto niini. Kung adunay Kristo nga maingon tuara, tuas Davao, tuas Dipolog, tuas Dapitan, tuas Manila, ha? Naa dito sa Amerika, uy dili in town. Kinsa ba ang nagdala og ngalan ni Kristo? Unang-una sa Pilipinas si Kibuloy, ikaduha si Pilimon Riam Bonanza, ikatulo si kanang Agapnos, si Kwan, kanang nasa Agapay. Kinsa pa si Oscar Ramiro Hernandez, kinsa pa si Maurice Clemons, kinsa pa si David Shever. Nagdala ni Kristo kuno sila si Kristo kuno na sila. Si Alan John Miller sa Jehovah's Witnesses, si Hasan Masari, usa kini siya ka political dito sa Turkey. Kristo po kuno na siya. Ha? Si Ruben Iclio sa PBMA sa Surigao. Kristo po kuno na siya. Si Mr. Anos sa Manila. Ha? Mga tao kini nga nagpatuo nga silang Kristo pero unsa may giingon sa Biblia? Ha? Ang giingon sa Biblia kunya kun adunay magaingon tan-awa ani arang Kristo ug ato ara saya ayaw gayud kamo pagtuo nini. Busa mga higalag mga kaigsuonan. Kun duna may magngalan-ngalan og Kristo o kinsa man ang dadoon man ang ngalan ni Kristo nga mao ang iglesia ni Kristo nga mao kuno na sila matud pa ni Kristo dili na mao'y mao kami ba'y nagsulti na ana dili igo lang namong gibasa ang Biblia. Naara na ninyo mga higalag ba'y kihog di mo mutuo sa amo magtutudlo. Ha, siya may nagtudlo na mo sa Biblia. Ha, wa man may mga grado kayo dire. Nagali mo iningnisan gani makasalapit gani. Nganong manghambog mo ta Brother Samuel. Ha? Wa man tay pinag-aralan nga dako pero proud me ngano man tungod kay bisan pa sa Biblia kung imong basahon ang Biblia ang mga alagad sa Dios dili mga manggialamon kun dili yano lang nga mga pagkatao mananagat lang panday lang busa proud me nga maingon ni wa may kayo mga grado hinoon naka-elementary lang. Pero ang kaalam sa Dios wala gipadayag sa mga tao mga mag-alamon, kundi ang kaalam sa Dios gipadayag ngadto mga walay kaalam. Aron sa pagpakaulaw ngadto sa mga tao mga mag-alamon. Na sa Biblia na, biblikal na. Busa proud may mga higalang magkaigsuuna. Busa nining panahon na Brad Samuel, ato nakita nga di ay kun dunay magdala-dala sa ngalan ni Kristo, idili na may mao karon padayon ta Brad Samuel. Kay gipahimutang man sa iglesia diha sa iglesia ni Kristo ang mga propeta, mga apostoles magbuhat og mga milagro, tagsultig mga dila ug uban pa nga mga hiyas nga gihatag sa Dios o ni Kristo ngadto kanila. Pero nining mga iglesia karon nga minglutaw sa Pilipinas o sa Amerika wala gyud na hiyas na hinon hiyos. Ha? Karon ni ata. Ngano sa hinungdan Brad Samuel nga gitawag man tong mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo katong original di ni karon ha. Kay kani mga falsifikado man mga piki man nga kunuhay mga tao kuno ni Kristo. Be kadtong original atong
tan-awon. Nganong gitawag man tong mga apostoles, Brad Samuel? Unsay tumong buhat di sa Brad Cesar, sa sila nga gitawag katong mga katawhan ni Kristo nga diha lugar sa iglesia niadtong panahon na kun iglesia ni Kristo, ang pagtawag sa Dios tungod kay duna sila'y usa ka buluhaton nga angay pagatumanon mga mahal namo nga magson. Ang bulaton nila mao ang pagmantala sa mayong balita nga mao kanay hinungdan nga gipanagtawag sila sa Dios sa panahong Kristiyano. Niyaw, 16 sa buhat inyong patalingugan gingon. O sa pagkita niya sa pananahon diha nang limbasog kami sa paggikan paingon sa Macedonia. Sa nasabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto kanila. Mo de hinungdan nga sila gipanagtawag tungod kaduna sila ibulaton nga himo ang Dios may bulaton sila sa pagmantala sa maayong balita. So ang purpose di ay nganong gitawag ang mga apostol magwali di ay sila sa mayong balita. Dili mo ha, karong nag-angkon karon nga mga iglesia, dili ka mo magisugoan may nang inyong tan-awon, may nang inyong hunahunaon pag-ayo, wa mo ilabot ani. Inyo lang nagikopya ng Biblia, inyo lang nagikopya pabasa sa Biblia, pero dili ka mo may original na. Ha? Angkon-angkon lang mo. Mo may pagkaparang ka nga pagkasulti. Karon niya. Unsa may purpose, Brad Samuel? Kay gitawag man ang mga apostol aron sa pagwali sa may balita. Iyon sa mang balita nga ilang giwali. Ha, balita ba sa kanhihuba kanhi sa unang kapanahonan nasayra naman nato nga kadto giwala kadtong maong pagwali sa atong Ginoong Hiuba sanglit nagkasala man ang katawang Israel sa panahong Kristiyano kinsa naman ang ilang giwali sa ikaduhang panahon. Aniya Brad Cesar, katong mga apostol, mga katawan ni Kristo nga panagtawag sila aron sa pagwali sa maayong balita, ang balita nga ilang pagahimuon nga mo'y pagadadon sa tanang mga tao, balita na sa atong Ginoong Kristo. Wala sila magbalita og lain, wala sila magbalita og Espiritu Santo tungod kay dili pa man punto panahon sa Espiritu Santo kun dili panahonon pa sa panahon sa kadong panahon diha sa atong Ginoong Kristo ug dili pud panahon sa man. Tungod kay ang katong panahon sa humanaman ni agi na ug katud na tugon ang Dios nga mo siubang mo nga man nga dili na hisgutan ug dili na itudlo ang iyang ngalan mo. Pagabot sa kadong panahon sa diha sa panahon sa mga apostol ang ilang balita nga dadon balita na diha sa atong Ginoong. Kay mao man yung purpose nga nung gitawag sila. Wala giinungdan na gipanagtawag sila tungod kay dunay usa ka bulaton nga ilang pagaymoon nga ang balita nga ilang pagadadon balita sa atong Ginoong Kristo lamang niya. Sa Kolosas ang kapitulo 1 bersikulo 27-28 inyong patalingugan gingon gimuntan sa Dios ang pagpailangan to kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa mga sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya siya mao si Kristo ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. Busa ang ila di ang balita nga dadon nga mao kana ang ilang usa sa ilang bulaton Brad Cesar nga gihatag sa Dios kadto kanila balita ra sa pagmantala diha sa balita sa atong Ginoong Hesukristo. Klaro kay na dili balita nga Hiuba, dili balita sa amahan kay naa naman sa ikaduhang panahon sa anak mao ang atong Ginoong Hesukristo. Busa dili pwede nga magwali sila sa amahan. Human naman to. Busa eksklusibo lamang nga ang mga apostol kung magwali sila diha lamang sa ngalan ni Kristo. Mo'y purpose nga nung gitawag kadto mga apostol. Wa mo labot ha karon mga relihiyon nga mamutawaga. Wa gali mo kita sa aninong Kristo. Wa gali mo kakita sa naon ni Kristo nya. Nahimo ni mong sinugo hinoon kun inyong basahan ng Biblia. Pero sa real dili kamo mao ang gitawag kun dili ang gitawag mao lamang katong original nga mao ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Sila lamang ang muwali sa ngalan ng Kristo. Wa mo'y labot karon mga reliyon. Inyo lang gikopya ang Biblia sa mga buhat sa mga apostol. Wa mo'y labot ana. Dili na inyo. Ha? Sa mga apostol lang na wa mo'y labot taon. Oy, pataka naman mo. Karon niya, klaro kayo. Sa diha
nga magmisyon ang mga apostol, iasa nila hiusahon dito ba sa amahan, dito ba sa Espiritu Santo, dili. Asa man nila hiusahon, diha lamang kang Kristo. Kaya nga naman, mao naman ang ngalan ni Kristo, mao naman iwali sa mga apostolis, kay sila man gitawag ni Kristo aron sa pagwali sa mayong balita, diha kang Kristo. Kung hiusahon ang kadtong mga Israelinon nga luwason ni Kristo, diha lamang kang Kristo hiusahon. Akong basahon ang Episo sa iyang kapitulo 1, versikulo 8 ngadto sa 10 nag-ingon. Og iyang gipadagaya kanato kay diha sa tanang kalam o sa pagsabot, iyang gipahibalo kanato ang tinago may tungod sa iyang kabubuton, sumala sa iyang ayong tuyo nga gilaraw diha kang Kristo. Iyang gipadayag ang maong tuyo, ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon inikabot sa tukma nga panahon, laraw sa panaghiusa diha kang Kristo sa tanang mga butang, diha sa langit ug sa mga butang nga ninhi sa yuta. Iyasa na pud ang panaghiusa sa panahong Kristiyano diha sa atong Ginoong Kristo, wala sa amahan, kay ngano wala naman to, human naman to. Mga higalag may kaisunan, diha na ang laraw sa panaghiusa sa atong Ginoong Hesukristo. Karon Brad Samuel, ang kadtong unang pakigsaad sa amahan, unsa ba kadto sumala sa Biblia? Basa Brad Samuel ang Hebrehanon 8:6 ug 13, iyon sabay sulti sa mga apostol natong unang pakigsaad nga mao katong panahon sa mga propeta sa panahon ni Moises, unsay pahayag sa Biblia. Anya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia kung unsa na ang pahayag ni adtong unang pakigsaad nga diin mo'y giusahan kanhi sa panahon sa Israel. Ngunya tali pod tud kay kaning katong ilang giusahan gihatag man tong paghulagway nila nga katong ilang giusahan kanhi nga niadtong mga katawang Israel doon nato'y kakulang Brad Cesar. Musa kay kulang man matud pa mahapit na kutukol mahana mo hinungdan gani nga dunay mong prueba na Brad Samuel, dunay ikaduhang pagigsaad nga miabot tud kay itong unang giusahan nila samahan doon nato'y kakulang mga malnamo nga magsaneho. Sa 8:6 santud sa bersikulo 13 inyong patalinghugan mga malnamo nga magsun sa Hebrehanon, apan sa sulod sa usa ka pangalagad, apan sa ingon nga sa karon si Kristo nahisulod sa usa ka pagpangalagad nga labaw pa kamaayo sa dalan sa daan, maingon nga ang pakigsaad nga iyang ginapataliwad-an labi pa man kamaayo sanglit nahimo man kini pinasikad sa labi pa kamaayong mga saad. Dunay mga saad padayon ta sa city kun kadtong unang pakigsaad wala katong sa panahon ni Moises, umuni sa panahon Moises wala pa untay kulang, wala kay gayunan alang sa ikaduha. Apan kay iyaman silang nakaplagan nga may kakulang, siya nagaingon katong unang pakigsaad nga dunay kakulang nga kay nakaplagan niyang kulang, siya nagaingon matud pa maabot ra ang adlaw nagaingon ang Ginoo nga nagpagahimuon ko ang usa ka bag-ong pakigsaan uban sa balay ni Israel ug sa kaliwatan ni Juda, dili ingon sa pagpakigsaad nga gihimo ko uban sa ilang mga ginikanan niadtong mga adlaw sa akong pagunit kanila sa kamot aron sa pagdala kanila sa gawas sa yuta sa Ehipto, kay wala sila magmatinumanon sa akong pakigsaad ug busa wala ako manumbaling kanila, nagaingon ang Ginoo. Kay mao kini ang pakigsaad nga akong pagahimuon uban sa kaliwatan ni Israel tapos niadtong mga adlaw, nagingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga sugo sulod sa ilang mga salabutan ug igasulat ko kini diha sa ilang mga kasing-kasing ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawan ug ang matag usa kanila dili matupad dili na magtudlo pa sa iyang isig katagilungsod ni ang matag usa kanila masag usa kinanglan magatudlo pa sa iyang igsuon sa pag-ingon ilha ang Ginoo. Gipaluap gyud no? Paluap no sa panahon sa katong Jeremias. Ang Jeremias. Kay ang tanan makailaman nakaunya kanako. Sukat
sukad sa labing diutay kanila hangtod sa labing dako, kay ako mga magamaluluyon sa ilang kalapasan o ang ilang kasalanan dili ko na pagahinumduman. Sa 13 niya ang istorya nga climax nga matud pa sa iyang pagisgot ug bag-ong pakigsaad. Giisip niya ang naunang pakigsaad ingon nga kinaraana ug bisan unsay kinaraana ang ug tigulang na kana hapit na mahanaw. Busa mo na ang Kadto din palaod sa unang kapanahonan sa Israel sa panahon ni Moises, ingon nga tigulang na ug unsay tigulang na kana kinaraan na ug kana hapit ng mahanaw. Mao na ang gipahayag sa Biblia. Daon sa pa ang pahayag sa Biblia ang kadtong unang pakigsa sa kang Moises. Basahon ko ang pulong sa Dios, ang Buhat kapitulo 13 bersikulo 39 ning ingon. Busa mga ikaigsuunan, kinahanglan mahibaluan ninyo nga pinaagi kang Hesus gisulti namo kaninyo ang balita nga kita mapasaylo sa Dios sa ato mga sala. Si bisan kinsa nga nagatuo kang Hesus gipakamatarong na sa Dios, dili mahimo pinaagi sa pagsunod sa kasuguan ni Moises. Yasan na pagamatarungon ang tao sa panahon sa Israel dito sa amahan, pero kay giwala naman to mao nga diha na pod sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, ang gipakita sa Biblia nga dili kini mahimo pinagi sa pagsunod sa kasuguan ni Moises, kay sumala sa atong gisulti busa man kaigsuunan kinahanglan mahibaluan ninyo nga pinaagi kang Hesus gisulti namo kaninyo ang balita nga kita mapasaylo sa Dios sa atong mga sala. Si bisan kinsa nga nagatuo kang Hesus gipakamatarong na sa Dios, kini dili mahimo pinagi sa pagsunod sa kasuguan ni Moises. Wala na to. Kay kung imong basahon ang Pilipos 3:5-8 kadtong kasuguan ni Moises, basura na to sumala sa pahayag ni Apostol Pablo. Ug unsa pa, bisan sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 14 ngadto sa 15, unsa bay pahayag ni Apostol Pablo? Sapagkat tinuod wala makasabot ang mga Israelinhon kung unsa ang kahulugan ni adto, kay gitaptapan ang ilang hunahuna ug bisan gani karon may nakataptap paghihapon ang ilang hunahuna kung basahon nila ang daan nga mga kasabutan, kay wala nila masabti nga kung kita anaan kang Kristo katong daan nga pamaagi nawala na. Kato diang panahon sa kang Moises, nawala na dayto sumala sa payag ni Apostol nga si Pablo. Oo, hangtod gani karon kung magabasa sila sa mga sinulat ni Moises, dili gapon sila makasabot, kay may nakataptap ang ilang hunahuna apan kanang nakataptap makuha kung ang tao mudangup sa Ginoo diha kang Kristo. Karon ang giingon dinhi ang Ginoo mao ang Espiritu Santo, ug kun ang Espiritu sa Ginoo mao ana usab diha ang kagawasan. Musa kadto diang mga tao kani sa unang kapanahunan, kung naa sila magbasa sa kasuguan ni Moises, naa pa daytoy tap-tap. Nya og tap-tapan mo mata makakita day ka. Musa walay pulos kadtong mga kasuguan pakanhi sa unang kapanahunan nga nag-alagad sila sa amahan. Kaya nagkasala sila, wala sila makatuman. Mao gipadala ang iyang bugtong anak nga mao ang atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan aron maluwas ang katawhang Israel, mga higala og mga kaigsuonan. So ato nang nakita nga diha ang panagiusa sa atong Ginoong Hesukristo karon. Ang pangutana, Brad Samuel, ngano man nga diha man ang panagiusa sa atong Ginoong Hesukristo, unsa man ang mga gihiusahan sa katawhang Israel diha kang Kristo. Mateo 11:27. Aliad sa Cesar, kung ngano nga diha gitudlo ang panaghiusa laraw sa panaghiusa sa tanang mga butang diha kang Kristo, mga butang dinhi sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. Matod pa kang ang kasuhan Brad Cesar sa pinasugdan kanang dito man na samahan, pero sa dihang gihatag lugar ang mga butang nga
naagihatag siyang anak ngadto kang Kristo, mo hinungdan nga diha na pud kang Kristo ang kahiusahan niya. Sa matud pa sa Mateo siyang kapitulo 11 bersikulo 27, mga malnamo nga mga kagsunan, inyong patalingugan matud pa dinhi sa Biblia, ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan, ingon si Kristo. Ug walay nakaila sa anak gawas lamang gawas amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug kanya kang kinsa gipamulong sa anak ang pagpadayag sa man. Busa ang hinungdan day ngano nga ang panaghiusa diha lugar kang Kristo, sa Kristo tungod kay si Kristo gitugyanan sa amahan sa tanang mga butang. Pero unsa man kaning mga butang nga gitugyan sa amahan ngadto kang Kristo, gitugan mo sa Biblia, hinungdan nga namugna ang kahiusa sa tanang mga butang. Kung usa ka ng mga butang nga mga malnamo nga may mga kaigsunan nga gitugyan sa man ngadto kang Kristo niya. Sa Mateo siyang kapitulo 28 bersikulo 18, inyong patalingugan gingon. Og Jesus midul og mingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa katudi ang kagahom sa langit ug sa yuta, o katudi ang tanang mga butang nga gitugyan sa man ngadto kang Kristo, ang namuhinungdan namugna ang panag-usa diya sa tanang mga butang diya kang Kristo, ang kagahom diay sa langit ug sa yuta, anaa kang Kristo tungod kay gitugyan diay ngadto sa iyang amahan. So, ngano di ay nga ang katawang Israel wa mo'y labot ha kanong mga nag-angkon-angkon nga iglesia ni Kristo daw, kining daghan kayong mga reliyon karon nga sila kuno gitukod ni Kristo nga iglesia, pataka naman mo. Ngano ang Israel diin sila, ngano nga diha kang Kristo naghiusa sila tungod kay si Kristo gitugyanan sa tanang mga butang. Unsang gitugyan sa amahan ngadto kang Kristo, gitugan na po sa Biblia, mao ang gahom sa langit ug sa yuta. Busa diha ang panagiusa. Karon, unsay awhag ni Kristo? Sanglit naa naman ang tanang mga butang diha kang Kristo. Nag-awhag si Kristo sa Mateo 28, sa pasahon ta ang Mateo 11 bersikulo 28, unsay pahayag ni Kristo tungod kay gitugyana naman siya sa tanang mga butang gahom sa langit ug sa yuta. Nag-awhag si Kristo. Unsay awhag ni Kristo? Mo ni ang tinuod nga istorya, dili kay pataka naman kanigong mga magbasa bitas Biblia, wa bay klaro ang ilaha bitong kuan Brad Samuel, bisa kung sao na lang nila paglubag ang Biblia, ang kasaysayan sa Biblia. Kami dinhi manultimi klaro-klaro sumpay-sumpay ning amo dili kay pataka na mo gamit og sitas, wa sa tumong. Wala sa isaktong pagpamatuod. Unsay hinungdan nganong giusa ang tao diha kang Kristo sa unang kapanahonan katong katawhang Israel, tungod kay ang tanang mga butang na kang Kristo, unsa tong mga butang nga gahom sa langit ug sa yuta, unsa iawhag ni Kristo iyon sa 28, umari kanako kamong tanan nga nabudlay og nabugatan, kay papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo og pagtuon kamo gikan kanako, kay ako maagop og maupsanon sa kasing-kasing ug makakaplag kamong pahulay alang sa inyong mga kalag. So nag-awhag si Kristo, ari mo nako. Niya nagud ang gahom nako. Itugyan ko sa amahan nako. Busa nag-awhag si Kristo. Unsa pay awhag sa amahan? Basa Brad Samuel ang Lucas 9:35. Unsay awhag sa amahan? Kay gitugyan na naman si Kristo sa gahom sa langit ug sa yuta sa iyang amahan. Nag-awhag si Kristo, ari man nako. Nganong ingos Kristo, ari man nako? Ako gigitugyanan sa tanang mga butang gahom sa langit ug sa yuta, biyon sa pay pahayag sa amahan ngadto sa iyang anak nga mao nga atong Ginoong Kristo. Aniya Brad Cesar, matud pa sa imong gingon nga sitas Lucas 9:35, ugikan sa panganod diay tingog nga miabot nga nagingon, mao kini ang akong anak nga akong pinili, patalinghugin ninyo siya. Busa na ang panigiusa kumo kay giawhag man sa mahan nga adto hiusahon sa tanang mga butang diya kang Kristo, tud kay adto man kang gingon mas Kristo kanang isangon ninyo akong lugyugo og pagtuon kamo kanako. Busa ang awag samahan matud pa sa iyang gipayag nga ang anak iyang matud pa ang pagpatilingog ningon niya
nga matupas matingog gikan sa mapanganod jay tingog nga miabot nga nagingon mao kini ang akong anak nga pinili patalinghog siya. Oh. Kinanglang ang tao magpatalinghog ngadto sa anak tungod kay mo kanay gisugo sa amahan mga Oo, kay tungod kay si Kristo gitugyanan gud sa tanang mga butang. Karon ato unyang sumpayan bat Samuel. Oo, Kay di man ni nato madiretso ang kasaysayan sa Biblia. Ang ato na pong sunod nga iasoy na po dinhi sa sunod Domingo pohon. Katubang pagwali kang Kristo nagpadayon ba to aron mulusot ang ikatulong panahon sa Espiritu Santo. Kay amo ning gihugna-hugna mga igsuon. Karon sayon ninyo sa pagpaminaw aron sayon ninyo ang paghulagway kung asa na ta karon mga panahon na busa atangin ninyo sa sunod Domingo pohon kung asa na punta magpabilin ba diha kang Kristo o kadtong mga butang nga naa kang Kristo katubay nagpabilin diha niya busa mao na ang atong tun-an sa sunod nga Domingo pohon at tangilan ninyo kung kadtong tanang mga butang nga gitugyan sa man kang Kristo nagpabilin bato wa bato kuhaa sa Espiritu Santo busa tungod kay napopos naman usab Brad Samuel ang atong oras moingon na lamang kita salamat sa atong magtutudlo Divine Master Tomas Iwinyo Sr. nga maoy nagpasiugda sa among pagsabot sa Biblia. Dili kini namo makuha kung wala ang among langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Iwinyo Sr. Salamat Master sa mga panalangin nga maghatag sa imong mga tinun-an ug manghinaot kami nga tadugang pangkaalam nga imong ihatag dinhi kanamo. O kini inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar pati uban sa kong kauban. ug kinisab si Brother Samuel Montemor mingon na lang kaninyo nga hatod sa sunod Domingo managuban gyapon kita sa mga oras ug istasyon ug maayong hapon kanatong tanan umayong udto kanatong tanan.